og cellphone. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Bayang buntag sa labi ng mga viewers o labi ng sa karon lang ginakakita nga video. God bless po sa inyo ha. May buntag ma'am. Unsa may pamati nimo? Kuan kaning mukalit ra ko ka kuan baka na akong ka collapse. Magsakit akong diri oh. Nagabuntis. Dili. Ako mga anak. Ano na bago lang nanganak, dili pwede mabuntis. Dili na. Ha? Dili sa. Dili sa. Di sa sir no? Anak man na. Dili sa. Gani. Pila na may kabuan day? Yung mga anak. Kuan na magtulo na ka tuig. Pwede na. Dili. So wala pa ka naman ako. Kuan ba collapse na. Ano man na, imo ang problema Pag karon human na ako- mo dugay na. Pag human ako og kaning panganak na sige na ko ka collapse. So wala pa collapse. Itong wala pa ka mga anak. Wala, okay ra po. Okay ra? Pagka human Pag human nagpanganak, nagpanganak. mga gikan sa pagpanganak nimo, pila naman ka kuan nga nabantayan nimo, pila ka tuig, buwan, Wala, months pa lang. diretso na dayon, sige na. Pero Pero dili. dili ko taga bulan niya. Karong bulan na ikaduhaan ko og ka kuan kagba. Unsa man klaseng kuan kanang wala gyud kay Ngit-ngit lang ako. mo ba? Ngit-ngit na akong pananaw. Yung kaon. Usahay Okay lang kaon o akong kaon kay mabantayan nako kanang dili ko kapaniud to ba maunang makuanan ko makuyapan. hindi mo kamo to. Kalimot. Kaon, kaon. Kaon, tumot. Okay. Kay nagpasik siguro. Kaon jud. Pero di ka gutomon. Dili man. Anak mo na problema kung Sakit pero Dili. mo na lisod kung di ka gutomon. Dili gani gutom. Dapat gutomon ang tao. Mm. Kung maingon ang tao, maingon nga di ko gutomon, di ko buton. May diferensya yun na siya. Imposible ang tao di gutomon. Kung di man gutomon, ana na something na kung di ka mukaon, kaya di man ka gutomon, siya mapiktahan atong lawas. Mura nagsakyanan, no? Na wala asiti-asiti, sige dagan, maduga, may abag na. Anak na. Sige, gawas nga mura kag makulaps. Mapawong dyan. O makabalog dyan ka. Makabalo ko, makabalo. Nga mo padulungay. Pero kanang Walay oras. wala. Sige, gawas anak nga mukalitlag ka, kulaps, galing na kalipong. Sa pilain. Mura na akong ginakuan. Wala lain. Kung mga sakit-sakit sa lawas. Sakit hawak, likod, batang, Wala anak. man. Okay ra? Anak gud imong kuan. Kalira jud ako ang gipamati. Oro gud na. Dili sakit kuto-kuto, murag kasukaon, murag unig mukha, murag madigwa. Dili. Normal kaon jud. Mm. Asa mo yung balay? Ruparan. Uy, doon mo nakuan. Sikat diya nga kuan. Sa motor. Kuan na nila ha, sa Riverside mo, Santo Rosario. May nakabalo kas ko ah. Akong mama, Ano ba? kay asa po siya kabaluan na nga kuan. Nagkuan ko, rakitan Opo, ra opo, guro niya. kabalo ko sir. Opo, kabalo ko. Kabalo. Ay, May mga maragin. kadungdong. Niya. Iya akong giingnan. Man, akong gitanaw po ang imuhang Facebook. Yan yung nakita mo kani YouTube ni. Kalugar mo tanong sa YouTube, search lang yung Eric Hilot. Kalugar mo, subscribe lang po. Kung ba, naka sa YouTube. Naka sa YouTube, naka sa Facebook, tanong na ko na tanan. Sharing lang po para masayod ang tanan. No? Lang. So ayan, shout out sa taga Ruparan, Digo City. Kasi na kay shout out sa taga Ruparan. Isa man ako shout out diray. Yung mga silingan. Shout out ko sa mga silingan nga Martis. Ano ba marites dito? Daghan, Sabi na ko sa Rabina ra. daghan oy. Dagan di ay. Yung mama, papa. Alam ko papa. Ano kay papa? Mama. Kung mama nasa Saudi. Yung sino kabalo? Mm, Ano ba? Sige, sige. Asa mo Saudi? sa Jeddah. Jeddah, ayan. Shout out ni mo, madam. Nga, shout out sa taga Jeddah. Ayan, dool-dool ras ang itrabawan sa una sa Riyadh ko. Saudi Riyadh.
May shoutout mo mama. Shoutout ko sa mama nga si Yaw-Yaw. Kasi pangalan. Si Dominica. Ayan, nana si imong anak diri ma'am. No, comment ma'am kung nakakita ka sa YouTube ha. Ayan. Or sa Facebook ana. So ayan, shoutout sa Karaparan, Digo City og sa mga viewers nako, regular viewers, Facebook friends og sa ko ang subscriber na road to 3,000. Thank you so much. Shoutout po sa inyo. Og shoutout po sa top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Siyempre number 1 pala pasalamat sa Pilipinas. Maraming salamat. Og sa lahat po ng mga OFW. God bless po sa inyo ha. Shoutout po sa Gida na yung mother. Ayan. Og sa karon lang gapon nakakita nga ni video para sa inyo ha. Kung karon lang ka nakakita, please share no. Click lang subscribe lang, click lang bell button para updated ka sa mga ilot matag adlaw o matag gina-upload akong tag adlaw. Comment, like, and share po. Ayan, kung nakakita ka ni guys, comment lang mo ha. Bahalag makuwanta sa kung mo reply ta, kutob sa tumahin mo. Kung pangutan na lang mo, comment kung unsa imong pamatis kalawasan nga hantod karon. Wala gyud pa maayo. Kung narihan agad nga tuan, musangasa na lang. Inyo gyapon ginadalada. Comment lang, comment. Ayan. So, kung ganun mga friends ako adong Facebook, Eric Hilot, ang traditional. So, ayun, musugo na itong Hilot guys. Shout out po sa Karaparan, Digo City. Love you guys. Ano sa kalas na Hilot? Bulan na. Siging bulan. Pero Hilot? igo lagi ko ng kabuli. Ito ang pangalan? Carol. Carol?
Ito ka na sa Nicolas Umpay, rana sa Luparan. Tres de Mayo ang San Nicolas, pero ano sa Nicolas? Unahan na mo ana. Unahan sa San Nicolas, ang Rosario. Hindi mo gaagi sa kuan. Oh, dira abi. Sa Nicolas, maputi mo gusto niya itong buwang pa. Asa ta? Kung naman ito, niya kung pinagpatya. Hmm. Nabasa ka gapon mo? Masa habat unas ligo. Nagaligo ko sa akin. Kung dangin na kay pasmadong mulawas ha. Bawal na siya. Ang ligo is buntag ra ha. Ito. Hmm? Be. Ngay ko kopya to lang kuan, bangko na ngay ko kopya kay. Wa ko nang kopya kay dool. Nang dool ba dool? Bis kantan niya. Ay, ngayo. Alam. Panerio. Ano man ako nagpalitan sa kanan? Sabi panuod mo na yung kuan, mo na yung kondisyon ng kuan, lawas. Karon pa na nakutok-kutok. Hindi ka mo nakatuod rin. Napas gani ni. Dapat ba? Ira mi pangutana. Nadugan na rin ginitugan.
Gani. Kung tuloy naman, kaya nakataon, mga first gram. Mm. Ato tayo, sunod ko mo. Tanaw. Tanaw. Si pizza. At yung diet. Ha? Hindi ito. Sino yung pizza ron? Hapon. Inay. Ay. Tayo na tayo. Tingin na siya mag-inom. Ano na siya gisaan niya? Sino? Ya. Ano, hindi mo mag-itso. Siguro na takis na kapod na mag-itso. Okay na siya. Hindi siya mo kinatagagat. Ano naman? Dahil itong silitrat na